Kabanay sa mga journalist sa Soc-Sargen Region nga namatay sa Maguindanao Massacre, gihinumdum ang ika-11 nga kasumaran ini sa lubnganan sa ilang mahal sa kinabuhi. Ani report ni Argil Relator. Kay duna may pandemya, wala na miadto sa massacre site ang kabanay sa 13 ka journalists sa Soc-Sargen Region nga nalakip sa mga namatay sa mangilngig nga Maguindanao Massacre. Dinhinalang sa Forest Lake Cemetery sa General Santos City kung asa gilubong ang maong mga journalists, nagpahigayon og misa, naghalad og bulak ug nagdagkot og kandila ang kabanay sa mga biktima. 11 ka tuig na ang milabay, apan dili gayud gihapon kuno nila malimtan ang kapait sa panghitabo. Sumala sa inahan sa usa sa mga biktima nga si Marites Neneng Montaño, bisan dunanay partial nga desisyon ang korte, wala gihapon kuno nila nadawat ang penalty og damages nga angay ibayad sa mga akusado ngadto sa mga biktima nga nagkantidad og 350,000 pesos. Ang amo lang yung pangayo nga unta kay nagdaog naman ihatag na lang nila ang mga damages amo kay fertilisora naman namo karon. Way COVID pa, hindi pa kami kagawas sulod. Hinoon, matod sa anak sa biktimang si Ronnie Perante Sr. nga si Ronnie Perante Jr. nakabot na nila ang hustisya bisan sa maong partial nga desisyon lang. 9 ka tuig lang siya dihang nahitabo ang krimen ug wala na siya nakapadayon sa pag-eskwela sa kolehiyo human na undang ang iyang scholarship netong tuig 2018 ug tungod sab sa kalisod, ilabi pa nga ang iyang inahan na lang ang nagasuporta sa ilang pamilya. Nakagraduate ako ng K-12 sir, pero hindi na ako nagpatuloy muna kasi nag-ipon muna ako ng pera. Hinoon, ginatabangan gihapon sila sa mga pari sa Passionist Center for Justice, Peace and Integrity nga 11 ka tuig na sab nagkasubay sa maong kaso. Andam gihapon silang mutabang sa mga biktima sa Maguindanao Massacre. Dili nimo biya ninyo kuyog tani hangtod mahuman ni kanang tinuod yung justice nga katuang maabot. 58 ka tao, lakip ang 32 ka media practitioners ang gipatay o gilubong sa sitio Masalay, Barangay Salman sa Ampatuan, Maguindanao Province niadtong November 23, 2009. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.